Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og happy midweek. Ang atong hilisgutan karong Hulyo 30, giuluhan og ayaw paglakaw sa dalan sa mga makasasala. Ang atong teksto makita sa Proverbio 1:10 taman sa 15. Anak ko, kung ang mga makasala magulog-ulog kanimo, ayaw pag-uyon kanila. Anak ko, ayaw paglakat sa dalan uban kanila, ilikay ang imong tiil gikan sa ilang aligaanan. Kapag laom, ang kalingawan adunay tumong sa pagpugong sa buluhaton sa balaang espiritu labaw sa tanan ug ang Ginoo na subo. Sila kinsa adunay dili tinuod nga kiniya og dili tinuod nga relihiyong kasinatian, dali ra kaayo magkatapok alang sa kalipayan og paglingaw-lingaw ug ang ilang impluwensya nakapadani sa uban. Usahay ang mga batanong lalaki ug babaye kinsa naningkamot nga mahimong Kristohanon sumala sa Biblia danihon sa pag-apil sa pag-ulog-ulog. Tungod kay dili buot nga huna-hunaon sa uban nga sila naglahi-lahi ug natural nga mosunod sa sumbanan sa uban, ilang gibutang ang ilang mga kaugalingon ilalom sa impluwensya ni adtong mga tao. Kinsa siguro wala gayud makabati sa langit nun nga paghikap diha sa huna-huna og sa kasing-kasing. Kung unta ilang gipangutana ang langit nung sukdanan, diha sa pag-ampo aron sa pagsusi kung unsa ang gisulti ni Kristo kalabot sa bunga nga magagikan sa usa ka Kristohanon nga kahoy, ila unta nga masabtan nga kini nga mga kalingawan, mga pagsaulog nga giandam aron ang mga kalag dili makadawat sa imbitasyon ngadto sa kasal sa karnero. Usahay nahitabo nga diha sa kanunay nga pag-adto sa mga dapit diin mahitabo ang mga kalingawan, ang batan-on kinsa mainampingon nga gituduan sa dalan sa Ginoo nadala sa kamadanihon sa tawhanong impluwensya og makamugna og lig-on nga panaghigala uban niadtong ang edukasyon og pagbansay gikan sa kalibutanon. Ilang gibaligya ang ilang mga kaugalingon ngadto sa tibuok kinabuhi nga pagkaulipon pinaagi sa pakighiusa sa mga tawo kinsa wala nagahupot sa dayan-dayan sa usa ka espiritu nga sama kang Kristo. Ikaw pagaimbitaron sa pag-adto sa mga dapit sa mga kalingawan. Kung ikaw matinud-anon kang Kristo, nandili ikaw musulay sa paghimo og mga rason ngano nga dili ikaw makatambong apan yano og tarong nga mopahibalo nga ikaw anak sa Dios ug ang imo nga prinsipyo dili magatugot kanimo sa pag-adto sa mga dapit nga sama ni ana. Bisan sa usa ka higayon lamang, dili nimo mahimo nga imbitaron ang presensya sa imong Ginoo. Kapag laom, ang Dios buot nga iyang katawhan mopakita diha sa ilang mga kinabuhi sa kauyuhan sa pagkakristohanon, itandi sa kalibutanon, sa pagpakita nga sila nagabuhat diha sa usa ka taas, balaan nga dapit. Magampo kita. Dios ug mahigugmaon namo nga man sa langit. Tabangi ang matag usa ka namo nga dili kami madani niini mga kalibutanong kalingawan nga maoy magapalayo kanamo kanimo. Tabangi kami nga kanunay magmatinud-anon sa among pag-alagad aron nga andam kami niya nang dapit nga buot nimo nga among pagapuyan sa ngalan ni Jesus. Amen.